Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Bitaw to. Leading man magkaka. Di gyud ka maldito no. No. Maldito ka. Ayaw na pagtubag to. Oh, ay nagtubag to. Salamat ka, gibadlong ko sa kong lidi. Toto, almo. Oh. Mas maayo tingali nga magpabili lang una mo ining dapita. Kamong tanan. Oh, unsa? Biyaan minimo din ni kay? Kung biyaan minimo ni kay, mao na ginahigayo ng mamatay mi. Pero, mas luwas kamo kung mabilin mo ining dapita, tay. Kaya na mga langgam nga makapanalipod ninyo. Nalagi. Unya, dagko pa ginang langgaman ni kay. Basin, magtuo sila nga. Panapan mi din ni. Wala ko, bitok-bitok. Tuktuko ko niya may kapil. Makailara sila ninyo. Kung sa imong plano ni kay, amo na sundon. Tuwan na sab, tuwan na sab! Oh, Pagbubutan ni Pig na sintawan na eh. Ayaw na lagig awayas, Elmo. Ripis na! Ripis na! Ripis na tuwan na! Di na angay kumpiyansahan! oh. Almo, samtang ni apata ining dapita, kinahanglan mo saad ka. Nga dili ka namang hilabot og babay. Dili ka na mo patay, ha? Yes ni kay. Ako ni saad nimo ni kay. Yes pa, saba na ay, napidagang ganding dili, basig mo na yung ripo na. Oh, Ay tuwa na ni kay, ay tuwa na. Hilom na lagi totoo, ay. Liding man man kaaka. Ayaw pagtupak-tupak. Ayaw pagtupak-tupak. Gadungan doon mo kakamot. Sakit kayo, lagi ay. Gawas pa. Mas dili mo magutman din, he. Kaya nakakita mo sa mga tanom din, he, oh. Daghang prutas. Tuod. Uy, Tuod. dagantong prutas ninyo. karon pa ko makabantay. Kadaghan na ng mga prutasa. Uy, bubo pa kayo. Makabuot na. Mamo. Hala. Dili na gud ito unta magutman din he. Hala mga kapayas. Oh, makabuot na. Og hinog pa gyud ang uban. Di manguhata. Dali manguhata. To, mas luwas mo ining dapita. Ako nang gibati. Unya ikaw. Mas mamiligro ka kung ikaw lang magsulo pangita itong palasyo. Dili na kinahanglan pangitaon pa to. Tanawa sa unahan. Madapit sa left, sa right. Uy, tuod. Hala, makita na tuod din ang palasyo. Palasyo. Mao ka na ang dumdumon ko. Pero lalayo mo na. Mas mayog yung nga doon nagikauban. Ako yung uban nimo ni kay. Sabay ay! Sab- Ikaw ba magapilang-pil mag ka? Manong ikaw magulo? Nga ako may Diding man ni. kanang liding man. Mo ni magkuyog-kuyog sa liding-liding. Saan ka? Oy to. Basi nalimot ka sa lula nimo ha. Mas gikinahanglan ka sa imong lula din eh. Kamoy baguban lula kit Ha? na na. Ano? Baguban. Di sa guangay mo kumpiyansa ni mo muban kang nikay. Oh. Manlugod ka. Unsay manlo? Manlulukos! Ha? Husto si Almo Toto. Oh. Mas gikinahanglan kang Lola Iggy. Oh, tanawa? Kung ni Tatay Andoy din, he. Oh. Ay. Magyaya ko nila ni Kay. Magyaya ko. Ha? Unsay magyaya ka? Magyaya ko! Aw. Mas makasalig ko nimo nga mobantay nila din, he, to. Bitaw to. Leading man man gud ka. Di ba? Leading man ka. Mas dako kag responsibilidad nga angay nimo ng buhaton. Madadyo ko nila. Madadyo ko nila. Tamis kayo. Oh, uy. Hala. Ito sila dito sila mga. Karon pa ko kakahurog. Kapayas nga ingon ini katambis. Oh, mga tiguang na sila. Dili sila makasugakod og mga delikadong mga lakaw. Busa, kinahanglang ali lang una mo din, he. Nganong ako mang yun, ha? Ha? Nganong ako ka na din siya? Pungkulin na, pwede mo nang uban ng mga tiguang. Ako'y mubantay ni mo. Ha? Ako'y mubantay nila. Unya siya mo mubantayin mo. Sa ko ni? May problema ba ka na to? Ha? Ikaw ba, kapuliho, magiging ka na kong pagalidig man, no? Sa gusto mo, ha? Dili ta maglalisto.
Nahibaw ko mo amping sa akong kaugalingon. Bisan pag kriminal lang akong kauban. Oh, Nikay. Hoy! Milo! Si Milo. Ilmo! Ayaw gyud Ayaw gyud nagtatsahi akong miga. Akong liding-lidi. Bisan usa ka lugas nga sa buhok nga matangtang sa akong nikay. Tungod mo? Imo ginang bayran, ha? To, nangay na ko pasaylo sa kung sa ni Nikay. Ha? Humana. Ayaw na. Ha? Pahikap ako sa imong kamoto. Nasa likap-ikap yung doktor. O, hikap lang. Sama ka. Manamilit na ka na ko. Dali na. Ambi ng imong kamot. Oh, ni anak ni kay. Kilo ka eh. May piyong magaling kay. Pahaw ka na ko? Ha? Okay ra. Oh, okay ra. Okay ra hagkanti ka? Dili. Sani ay. Okay ra nga biyaan ta mo dinhi. Kay malipayon ra mo nga nangaon og prutas. Unsa? Ita kini mo na. Bilin gyud ka to, bilin ka. Bilin gyud ko ini. Sige na. Manangit na lang ko nila ni Tay Andoy. Ibilin minimo din is kakahuyan. O Tay. Og si Toto nang bahala ninyo. Basta ha, ayaw gid mo pagbiya dinhi nakasabot. Aw, daghan man may makaon din eh. Wala problema kung mulakaw ka. Ayaw lang gid mo paduolan ng upaw nga bukid. Kay naadha magpuyo ang mga wati. Aw, mayo hinoon nga mabili na mo din si Toto. Apa di ay? Ano Mayo naman? ni mo. Pero di rin ako. Di mayo. Unsa magay problema nimo to? Kung ako ang uban ni Nikay, ha? Ito balami. Sus! Oh. Hoy! Makadibilog pa yan niya mo. Ha? Gupuhon ra sa buyaga, ha? Gupuhon ra sa To. buyaga. Seryoso ning among lakaw. May sagol gugma-gugma. Batay ka? Imo nang sada. Nga di ka may gugma ng malo. Dili lagi. Almo, dali na. Oh, Nikay. Ikay, babay ha! Amping! Labiyo! Aba ka diha to ay uir kayo ka to. Nuna ka ba? Pasag di lang ko niya akong drama dili. Sakit kaya akong dugan nga. Ako'y gibilin din eh. Mura man noon kong way kapuslanan ini. O ganong wa Drama. kay kapuslanan. Drama. Ano kay kapuslanan to to? Ang angnoy, liding man ko. Unya, nimo kong yayo din eh. Ha? Yayo ko yung duha. Nga tiguang, badlungol pa yan. Oh, Da. na. Ang taman na. Bagay ba tayo wala? Bagay ka. Ako nga litiguang do. No, sa di sakit na kina. Ay, tugat rasan. Nasin mong panungkol ha, mawa. Ikaw. Mawa na ako pagaliting ni man na. Mawa na. Hilom diha, hilom. May pa na ikaw na ni mo imong drama diha. Aron pagkahuman, maghimo kag akong katulganan. Naahalingin na. Daabig ko. May muli kong alalay eh. Nikay, Ngano Almo? tinuod ba nga gipasaylo na ko nimo? Kung dili ka na magdinautan pag-usab, matarong pa ng imong kinabuhi. Maningkamot ko. O badlungal ako, Nikay. Ha? Kung mapaduol ko nimo, badlungal ako. Unya, ayaw ko pahiyumi. Unsa? Ngano ba di kun mo pahiyom ko nimo? Wa Nikay. Ayaw pag hunahuna og dautan. Kana ang ibutang si mo hunahuna. Pangayoa sa Ginoo nga mawagtang ka ng demonyo nga magsigig hunghong sa imong hunahuna. Aron mahimo kang dautan. Labi na gid ang pagpanglugos. Dali na, mupadayon na ta. Andoy, Eh, sabang ka diha, magyaka lang ka diha. ay, sakit akong tuhod, oy, lulay. Kamulay himog payag-payag diha. Katapulan ba nimo oy? Anong gisugot man taong kasi mong asawa oy? Nga man kay kapuslanan. Ahoy! Tiguang, nautan. Ay pagbuot sa kong kinabuhi, ha? Otrosad ka. Barangan raman ka. Itong kagkag. Oh, kay ngano ikaw Andoy? Puti kagkag. Ay. Oh, Unsa mo diya? ako manangan lag. Oh, Nandito tiguang dautan ko na kala. Kadungog ko. lagay, maglalis mo Naglalis mo? tawanan ako. Naglalis mo? Oh, katapulan man tawana.
Oh, Ang yung pangasawa na ni kay totoo ha, kay lisod ng makaugangan kag ngilad og batasan. oh. Ngano, ikaw? May kag batasan? Gusto na ba? Gusto na mo? Agay. Ang saba, mga mo. Ang kuulpi ako, Agi. Di ako ang gidani ni Kay. Unya dagool ka. Saman? Nagkuul ko. Sakit ako dugan. Nagsilos ko ni Ilmo. Oh, ano magsilos mo kang ilmo? Uyab na mo ni kay nga diliman. Dili bitaw. Pero ako mo iyang liding manoy. Kami magkadayon. Oh, kamoy magkadayon kung dili ka mamatay in dapita. Patso naman po niya akong apo. Ayaw sa panungo na yun. Batian mo ang panungo na yun. Ay, wa ba ko manungo. Ni atas kuya ang kalibutan. Oh, ikaw, tiguang maga. Oh. Mas dakong posibilidad nga ikaw ang unang mubabay. Uy! Gusto nyo ka mamatay ang akong apo, Anday? Ngano di ay? Mabalibaran din mong kamatayon. Bipawa siya. Bipawa Aray, siya. ay, usap ka kuwa nga ka. Ngitay ko gubot. Sa muka. Hilang na mo! Sabi gusto niyo! Lugo ko ng liog niyo! Oh! Nathan! Hanggaw nyo kato. Ayaw lagi taon mo pag-away ay! Saan yung dapitan ni kay? Ngiob man ng gini. Mura man igbasakan nga, uwa na matrabaho. Napuno na sa tubig ang mga luwang. Oh, ni kay. Tanaw mo. May aso nga nagkamang sa unahan. Kabaga sa gapon ining dapita. Gabon tuot. Dali, mangita taglaing agianan ni kay. Watay laing kaagian. Ha? Tanawa ang palasyo sa ibabaw sa itong nga pampang. Naaras unahan. Pero, gilibutan kini o baga kayong gabon. Dali. Musubay ta ng mga bato nga naglinya. Dali. O sige, magsunod ko nimo. Pagbantay nga dili ka matapigas. Oh, oh, uy, Unsa to? unsa to? Ayaw paglihok at Oh, ayaw gyud paglihok. ha? Nga naman, ni kay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!